So padayon ta sa ato ang series sa Marcos, no? Ang katingalahan o pinasahi ang series nato, no, ang mao ni ang ato ang title ini mga igsoon, no, ang katingalahan pinasahi nga pag-ayo ni Jesus. So mao ni siya ang ato ang title sa atong sermon karon, no, ug akong gihangyo ang ato ang sa katong series nato palihog lang ipagawa ang series sa tuang Mark. Okay, so mao ni atong series nga atong gipadayon karon nga pagpanalangin o pagduha nakaila bagayod ta kaniya, no? So ang gipasabot niya na nga dunay panalangin apan nagduha-duha ta, no? Nakadawat ta tas panalangin nagduha-duha pagyud gabiha ay so kinahanglan makaila kita kisay naghatag sa maong panalangin, no, aron ato gyud mapasalamatan direkta gyud ang atong buhi nga Dios. Okay, so mao ni ang ato ang uluhan sa ato ang wali, no? Ang katingalahan o pinasahi nga pag-ayo ni Ginoong Hesus. So kining basahon sa Marcos mga igsoon, nagpadayon kita niini gikan ni atong ug nahinumdum ta ni atong usa ka babae nga taga Syrophoenicia nga dunay usa ka bata nga dito sa usa ka lugar nga dunay anak, no, nga gisudlan og demonyo, no? So usa ni ka series mga igsoon ug karon magahisgot usab kita niining usa ka lalaki nga bungol, no, nga sama nini atong babaeng nahitabo na hasoy nga naasoy nga kini sila mga hintil. So nahibalo kita kung mingon na ganita og hintil dili na sila mga Jew. Ang budkay pasabot niya na nga sa unang panahon akong ibalik nga duha ra gyud ka klase sa tao ang gitan-aw sa mga katawan, kung dili ka Hudiyo sa ato pa hintil ka. So sa ato pa kay kita di Hudiyo hangtod karon tawgon gyapon tag hintil, pero we are Christians, no? So salamat sa Ginoo nga dunay gyud ako kay kausaban ang gihimo sa Dios sa atong kinabuhi. So kining atong tapgatan-awon mga igsoon lain usab kini nga dakong milagro ni Jesus, no, particular nga nahitabo ug natala diha lamang sa ebanghelyo ni Marcos. Ang kasagaran nga ato ang i-discuss o atong pagahisgutan nga wali mga igsoon nga dunay related siya nga basahon, pero kini siya naara ni siya sa Marcos nga atong makitaan sa basahon ni Marcos. Dili kini makita sa basahon sa Mateo, sa Lucas o Juan, o dinhi lamang nato mabasa kining maong ato ang wali. So ato kining gikutlo sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 31 ngadto sa 37. So akong gihangyo ang tanan nga manindog ta agi og pagtahod sa atong pagbasa sa balaan nga pulong sa Dios. Okay? So magsugod ta og basa mga igsuon gikan sa bersikulo 31 sa kapitulo 7 sa Marcos nga nag-ingon atong dunganan pagbasa. Unya si Jesus mibiya pag-usab sa kayutaan sa Tiro ug miadto sa lanaw sa Galilea. Agi sa Sidon latas sa kayutaan sa Decapolis. Gidala nila kaniya ang usa ka tawo nga bungol maglisod sa pagsulti. Ug gihangyo nila si Jesus nga unta itapion niya ang iyang kamot diha sa tawo. Diha kadungog na ang tao ug unya maayo na siyang musulti. O gipahimangnuan ni Jesus silang tanan nga dili kini ipanugilon kang bisan kinsa. Apan hilabihan hinuon nilang panugilon niini. Okay? So og natingala pag-ayo ang tanan ug maingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang amang makasulti. Okay? So salamat sa Ginoo, dalaygon ang iyang pulong, panalanginan niya ang iyang balaan nga pulong. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun, ani na usab kami Ginoo Dios sa imong atubangan. Tuguti kami Ginoo nga among ipaubos ang among kasing-kasing, ang among kaugalingon, ang tanan kanamo Ginoo diha sa imong tiilan. Ug tuguti amahan nga muduol kami Ginoo Lord God sa paggampo
aron kami Ginoo makabaton og kaalam gikan sa imong balang espiritu nga pinaagi sa pagpamati sa imong mensahe nining kahaponon. Ikaw Ginoo magadihog sa among tagsa-tagsa Ginoo kinabuhi nga ikaw Ginoo maghatag kanamo kaalam kahibalo Ginoo Lord God, among masabtan gayud Ginoo kung unsa ang imong ihatag nga mensahe nining kahaponon. Nagampo usab ako Ginoo God nga imo akong gamiton Ginoo nga tigpamaba sa imong pulong ngadto sa imong mga katawhan ug tuguti Amahan nga kami magkahiusa diha sa imong espiritu nga sa among pagtuon nining imong balaan nga pulong among masabtan nga ikaw lamang ang makahimo nining tanan. Dalaygon ka sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Malingkod ta mga igsoon. Sumoto ang ato ang uluhan sa atong wali ang pinasahi ang katingalahan o pinasahi nga pag-ayo ni Hesus. Nganong katingalahan o pinasahi man nga pag-ayo, no? Kung atong mahinduman sa atong pagtuon sa basahon sa Marcos o sa mga pagtulunan nga atong gitun-an sa Marcos, makita nato mga igsuon nga puro pang-ayo ang gihimo ni Ginoong Hesus. Apan atong tan-awon usab nga dili gini mao ang iyang katuyuan sa iyang pag-anhi dinhi sa kalibutan. Kining mga pang-ayo niya, paghimo niya milagro, nagpaluyo lang ni sa iyahang pinakapuna gyud nga pag-anhi dinhi sa kalibutan aron masimba, madayig ang atong buhi nga Dios pinaagi kaniya. So lain usab kining dakong milagro nga natala diha nining atong gibasa karon nga ebanghelyo, no? So ug atong tanawon mga igsoon, ang matag-usa kanato nagsugod kita sa espiritual nga pagkabungol kay naghisgot kita dinhi usa ka tawo nga amang nga ubungol pagyud, no? Atong makita dinhi nga kita nagsugod so wala pa kitay relasyon ni Ginoong Hesus. Usa kita kaamang ug usa usab kita kabungol nga espirituhanon. Ngano man tungod kay kita mga igsoon sa una amang ta kay dili ta mosulti sa pulong sa Ginoo, dili ta mosangyaw sa pulong sa Ginoo. Bungol usab kita spiritually tungod kay dili ta ganahan mamati sa ebanghelyo sa Dios. So mao na ang atong sitwasyon apan salamat sa Ginoo nga kita gidala niya diha sa tila ni Ginoong Hesus o kita nahimo nga ang katawhan ni Ginoong Hesus sumusunod ni Kristo nga kita nagkinabuhi na diha kaniya. So sa Salmo 40 versikulo 6 midaig sa Dios si David pinaagi sa pag-ingon. Ningon siya, wala mo kinahanglana ang mga halad sinunog ug mga gasa. Wala ka mangayog mga halad alang sa sala. Hinuon, giablihan mo ang akong dalunggan sa pagpamati kanimo. So, kung atong tan-awon mga igsuon, wala mo ingon ang Ginoo nga paghalad og mga sinunog nga hayop nga rikanako. Wala mingon ang Ginoo nga maghalad siya si David alang sa iyahang sala, no? Kay kun atong tan-awon mga igsuon kining paghalad og sinunog ug gasa sa Dios gihimo na ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo, dito sa krus tungod kay iyang kinabuhi pinaagi siyang kamatayon mao to ang paghalad nga wala nay lain pa once and for all alang sa tanan. Mao ningon si David, wala mo ako mangayo og halad alang sa akong sala. Tungod kay bisag unsay atong buhaton mga igsuon ang atong sala dili gyud ta makapapas nini tungod kay si Ginoong Hesus lamang ang makahugas nini pinaagi sa iyang hamili nga dugo, no? Og niingon siya nga giablihan mo nga akong dalunggan sa pagpamati kanimo. So unsa may atong makita ni maong mensahe, no? Wala kinahanglan sa Dios ang atong halad ug gasa kundili ang pagpamati kaniya, no? Mas mahinungdanon nga mamati kita kaniya, no? Sa Salmo 139:14 nag-ingon din mga igsuon, gidahig ko ikaw kay makililisang o katingalahan ang pagbuhat kanako. Katingalahan ang imong mga buhat, nahibalo ako ni ana pag-ayo. Mo ni giingon ni David ngadto sa buhi nga Dios, no? Ug sa English na, we are fearfully and wonderfully made by God.
Grabe kayo ang paghimo sa Dios diri kanato nga samtang atoa pa kita sa sabakan sa atong ginikanan, nakita na niya, iya natang gihulma, iya natang gipurma, ug nasayod na siya sa atong sinugdanan ug hantod sa atong katapusan tungod kay siya man ang nagbuhat kanato. So kung atong tan-aw ng atong paghisgutan karon mahitungod nining usa ka amang bungol og amang, lisod kayo mga igsuon kung anaa ta sa maong kahimtang, no? Dako kayo atong sa gubangon kung kita anaa niya ng maong kahimtang nga adunay problema sa pandungog ug sa pagsulti, no? May imagine nato, di pa ta kadungog, di pa kita kasulti, no? Maayo patingali nga makadungog ug dili makasulti, no? Pero kasagaran sa ako ang nabantayan mga igsuon, no? Ambot ug unsa inyo nakita, kasagaran sa bungol amang gina, no? Mag-uban na siya kay sumpay manggod ni ang atong dalunggan o atoan diri sa ato ang pagsulti, no? So, doon na tayo talawon mga igsoon, mulakbit lang ta og paghisgot sa usa ka mahinungdanon nga bahin sa lawas sa tao nga mao ang ato ang dalunggan, no? So, atong isgutan kung unsa ang gikatabang niini, kung unsa sad ka maayo ang Ginoo ug unsa ka grabe ka sensitibo ang iyang paghimo nining ug sa tan-aw lang nato atong dalunggan nga wala ra gyud siya, no? Pero kung atong tan-aw ni atong tan-aw ni unsa ang dalunggan ug ang pag-una nga gimbuhaton niini, no? So mga igsoon, ang dalunggan mga igsoon mo'y bahin sa lawas nga mao'y makamatikod kanunay ug mag-analisar sa tingog ug kini makatabang sa pandungog ug balanse. So duha ka butang ang makatabang nining atong dalunggan. Nga wala ta mahibaw, ang uban nahibalo siguro, labi na ning mga doktor, kaning mga ENT, nasayod kini sila. Bisan pa mga medical students nato, nahibalo sila ani. Pero kung atong tan-awon mga igsuon, duha ka butang nga pinaka-importante kayo nga gihatag kanato sa atong dalunggan, mao ang pandungog ug balanse, no? Mao dinhi nagda sa atong balance, no? Nya ato nagitanaw sa of course palaban man sa internet, no? Naday picture akong tan-awon, no? Kini mga igsuon, makita naman di ay, di naman makita ako ang laser, no? So, kani siya makita, mabasa man ninyo, na itulok ka mahinungdanon nga bahin sa atuang dalunggan, no? Kana siya ang una kanang outer ear gikan dinhi, no? Unya ang tunga-tunga ani, gikan ani na eardrum, makita ba natog eardrum, no? Kanang daghang maingon nga nabuslot ang eardrum kay grabe ang dito sa tubig, pag daghang hinungdan. So ang tunga-tunga anak kanang eardrum mga igsuon mo nay nag-uwang sa ato ang middle ear. Kanang middle ear nato mao na siya ang naang ossicles, no? Kanang gitawag og ossicles mao na siya mo vibrate, mukhatag og tingog, no? Unya ngadto na sa inner ear. So tulo na siya outer, middle og ear, no? Unya kining naa sa ubos mga igsuon kun atong tan-awon ang panggawas nga dalunggan mga igsuon, mao ang bahin sa imong dalunggan nga makita nga mao ang gipasabot og sa kadaghanan ng mga tao. Magisgot na itag dalunggan mao ni siya, no? Ug ang tao ingno nilang dalunggan mao na ilang ipakita. Gitawag usab kinig auricle o pina, no? Sa medical explanation nila. Ang gitawag nila nini. Ang panggawas nga dalunggan giglangkuban ni sa rigid cartilage kanang bitong plastic nga bukog kani siya. So mao na gitawag og rigid cartilage, no? I don't know sa mga kuanhab. Sorry kayo sa mga nakahibalo ani. Ako ra sa nang gi-search. Pero maning atong mahibaw-an kung unsa gyud ka maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi nga naa di ay ni siya nga importante kay gamit ani mao day ang ato ang pandungog ug balanse. So sa ato pa ug pandungog ug balanse gani ang hinungdan, mao na ang hinungdan usab nga do na tay migraine nga dili na ta makakuha sa ato ang balanse, no? Nya ang tunga nga dalunggan ang kaning tunga magsugod sa pikas bahin sa imong kuanang gitawag og tympanic membrane. Kaning tympanic membrane mao ni siya ang kaning sa eardrum nato, no? Mao na siya ang mo kuha sa mga sound. Unya adunay gamay nga bukog nga gitawag nato og malleus o incus og stapes kanang naagid siya gamay kay kanang puti dinha kanang gitawag nato diha sa ossicles. O gitawag kini sa mga healthcare o gibalhin na mubalhin ang sound vibration gikan sa imong eardrum kan lingin ang eardrum ang sound ana mubalhin gibalhin ngadto ang vibration ngadto sa sulod sa dalunggan. So sa inner, no? Ang imong tunga nga dalunggan nagbutang usab og tubo nga gitawag og eustachian. Naam na diha makita ra kani siya eustachian, no?
So, nga makatabang sa pagpaangay sa pressure sa hangin sa imong dalunggan or sa atong dalunggan. So, doon na siya gamit, mga igsuon, doon na siya mag-adjust o mag-control sa pressure sa hangin nga musulod sa atong dalunggan. Ngadto sa sulod sa dalunggan. So, ang sulod sa dalunggan, adunay duha ka pangunang bahin, ang cochlea o nga semi-circular kanal nga ang maong cochlea mga igsuon mao ni ang hearing organ. Kining porma og snail kani siya. Mao na atong hearing, no? Grabe ang Ginoo, no? Makaingon ka ba? Di mo nakita pero atong tan-awon diha sa grabe ang iyang gihimo nato, no? So gitawag ni siya og istruktura, no? Pormag snail nga istruktura adunay lawak nga puno ni sa fluid, na dinhi ang fluid nato dire. Ang fluid mga igsoon katong likido nga gilinyahan sa gagmay mga buhok, nasa ni gagmay nga buhok sa diyang mosulod ang tingog, ang fluid sa sulod sa cochlea mao'y hinungdan nga mo-vibrate siya pinaagi sa mga gagmay nga buhok ug magdalag electrical impulses sa imo ang utok. So sa ato pa konektado sa ni sa ato ang utok, no? So ang pandungog ito nato dire. So dunay duha ka butang mga igsoon sa ako nang gingon, duha ka butang ing kinahanglanon ug importante king gihatag, no? Ang una ang pandungog, kung ang sound wave mosulod sa imong kanal sa dalunggan, ang imong tympanic membrane o kaning eardrum, no? Kaning eardrum mukurog ni siya, mo vibrate ni siya. Unya kining vibration nagpasa ngadto sa tulo ka gagmay nga bukog which is gitawag nato og ossicles, na? Kanang ossicles. Mubadto na siya dito. Unya sa imong tunga nga dalunggan ang ossicles nagpadako ug nagpasa niini nga sound wave sa imong sulod sa dalunggan. Sumuo ni siya mo amplified, mo padako siya sa sound ngadto sa sulod sa imong dalunggan. Ug sa diyang ang sulod nga sound wave makaabot sa imong sulod nga dalunggan, ang mga gagmay nga selula o buhok nga gitawag nato og stereocilia. Where are you? Wala isuwat, no? Anyway, so maabot dito mga igsuon mao ni maghatag og enerhiya nga ipadala subay sa nerve fiber ngadto sab sa imong utok. So ang balansi sa mga igsuon sa imong sulod nga dalunggan andunay mga semicircular nga kanal nga puno sa likido which is kani atong giingon na puro na siya na fluid diha, no? Og adunay mga gagmay nga buhok nga bali siya sensor siya mo siya mo detect og sa diyang imong lihokon na imong ulo ang mga fluid sa sulod sa imong porma og linggo gitawag linggo kaning nag-ikis nga kanal muawas o mupalihok sa mga gatong gagmay nga buhok nga mga sensor. Ang buhok mupasa niini sa impormasyon subay sa gitawag og vestibular nerve ngadto sa imong utok. Ug sa katapusan ang imong utok nagpadala og mga signal sa imong mga kaunuran aron matabangan ka nga magpabilin nga balansi ang imong lawas. So ato makita mga igsoon unsa gid kamayo ang Ginoo. Kana lang siya usa lang na sa iyang gibuhat nato, no? Which is makita nato nga mao ni kanunay atong ginagamit. Unya mao sa ni ang ato ang giistudyuhan karon kay kining usa ka tawo nga ato ang pagahisgutan karon mga igsuon, usa kini ka tawo nga bungol. Unya amang, no? Mao na akong giingon lisod kayo ingon ana ang atong kahimtang, no? Kani mga igsuon usa ka preacher nag-ingon nga duha lamang kapaagi ang pagpadayag sa Dios kanato kun una siya mensahe. Una, ang kinatibuk-an nga pagpadayag ug gitawag nato general revelation, no? Unya galakip kini sa atong mga five senses. So appeal ang atong sense of hearing, no? Ang kani general revelation appeal ni sa atong five senses, ang hearing, ang smell, ang touch ug sight, atong pananaw, panimaho, no? So mao na siya nga na-involve usab ni akong gisgutan ni tungod kay na-appeal gyapon ang atong pandungog. Pinaagi pag sa revelation sa Ginoo kung ihatag ang mensahe padung sa atong dalunggan. So ang ikaduha nga revelation ang espesyal. So nahibalo na ta siguro mga igsoon katong nagtuon gyud, no? Nga kaning espesyal nga revelation ang pinadayag gibase kini sa pulong o language o lengguwahe nga mao ang pulong sa Dios. So pinagi sa pulong sa Dios nga ipadayag diri kanato mao na siya ang espesyal nga revelation nga ipadayag sa Dios sa iyang mga katawhan, no? So sa panahon ni Jesus mga igsuon kun atong tan-awon ang sitwasyon ining maong tawo nga atong paghisgutan karon, wala gyud formal nga medical o therapeutic nga tambal alang sa pagkabungol o pagkaamang. May pagadi ron kay pwede na ta mag sign language nya do na say tambal
nga pagahimuon. Apan sa una, luoy kay ang mga, ibutan na to, di lang luoy, kanang usay sila, gisalikway sa katilingban, no? Ang mga tao nga adunay ingon niini nga kahimtang kanunay nga gipadaplin lang. Gibaliwala sa unang panahon. Gitan-aw nga mga sinalikway sa ilang panahon. Nga adunay limitado ang kapilian alang sa suporta o pagsabot. Ang gipasabot niini limitado ra gyud ang mo-support nila. Kining mga tao. Sa mga relihiyoso sab, sa mga tinuhoan usay nagtan-aw nga ang pagkabungol o pagkaamang usa ka balaang paghukom. So gihukma na sad-an. Mao na ilang pagtan-aw. Yang labing pait gyud kay moingon sila, amang og bungol gani ka sa una, wana gidemonyohan ka. Grabe kayo sila mohatag og unsa pag-judge. Ingon ini ang pagtratar kanila kaniadto. So lisod pagkahibalo sa pulong ni Kristo kun dili ka makadungog, no? Unsay giingon niya sa Roma 10:17 atong tan-awon. Sa Roma 10:17 nag-ingon diha mga igsoon nga busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati ug ang pagpamati pinaagi sa pulong ni Kristo. So kung kita ang nahimutang nining maong sitwasyon karon, may gani kay ana rin mga maayo kay mutudlo anang mga ana-ana bitaw, no? Ikot-ikot sa kamot, no? Ana-ana o hibaw, no? May na dunay mga sign language, pero sa una wala, no? So kini mga igsoon importante gyud atong padungog tungod kay dili kita makasabot, dili kita makatuon, dili kita mahibalo sa pulong ni Kristo kung wala tay pandungog. No. Kini maong tawo nga dili makadungog, dili makasulti ug giayon ni Hesus. Ug gihatagan sa katakos sa pagpamati, nya gibalik sad nga siya makasulti. Ang kahimtang sa maong tawo mga igsoon kun atong tan-aw nagrepresentar kini kanato dili man sa physical apan nagrepresentar kini sa atong espirituhanon sa akong nanggikingon ang atong espirituhanon nga pagkabungol, no? Nga dili ta mosangyaw sa pulong sa Ginoo, dili sa ta mamati sa iyahang ebanghelyo. So amang bungol. So adunay tulo ka punto nga atong pagatan-awon ug pagtun-an mahitungod dining pag-ayo ni Hesus, no? Una, atong makita dinhi nga dayag kang Hesus ang espirituhanong kahimtang sa tao. So walay malilong, walay matago, no? Ang ikaduha na pinasahi nga pag-ayo ni Hesus sa maong tao. Makita nato sa ato ang pagpadayon kung nganong pinasahi ang pag-ayo niya sa maong tao. Ikatulo na pagmatuod sa mga tao mahitungod kang Hesus. Okay? So una atong tanahon, dayag kang Hesus ang espirituhanong kahimtang sa tao. So kini mga igsoon nagpasabot nga gikan pa sa sinugdanan, nakita na sa Dios ang tanan ug siya adunay katuyuan sa matag usa nga kinabuhi. Niya ta ning kalibutan na dili lang kay niya ta dinhi for the sake nga mabuhi ta, apan niya ta dinhi ilabi na dinhi sa iglesia tungod kay adunay katuyuan ang Dios sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Bililhon sa Dios si bisan kinsa mo na ato ibutang sa atong una-una ug sa atong kasing-kasing. Unsa man imong kahimtang sa panahon sa kasakit o kalisdanan hinumdumi nga kanunay siya nag-uban kaninyo. Wala mo biyae, wala mo pasagdi. Si Jesus kanunay nagtanaw, naminaw, ug nagpakabana kaninyo, ug nakita niya ang tanan ninyo nga panginahanglan. Kabus ka man o adunahan, ug sa panahon sa kalisdanan, si Jesus lamang ang imong kadangpan ug imong kasaligan. No? Musalig ta sa tao, failure kita mga igsuon. Dili kita makalahutay. Noon atong mga kaigsuonan, atong mahal sa kinabuhi, kung naatas kalisdanan, makatabang gina. Apan dili sa tanang higayon, tungod kay maglisod usab sila, doon sa sila mga limitasyon. Apan ang Dios walay limitasyon kung maunay mo tabang kanato. Apan usahay dili nato makita ang tabang sa Dios tungod kay lahi ang atong gustong buhaton sa Dios diri kanato. Mga igsuon, kinahanglan nga unsa ang naa kanato, ang sikreto niya na is contentment. Makontento ta. Kung unsay gihatag sa Ginoo, mao na iyang gihatag para karon. Wala man magtudlo kanato ang Ginoo nga pagpangayo og pagkaon sa matag adlaw o sunod semana o sunod bulan. Ang iyang gitudlo ni Ginoo Hesus ngadto siyang mga apostoles, ang kalan-on namo sa matag adlaw. Wala siya maingon og tagay kog stock og sa kabulan, wala. Ingon siya sa matag adlaw ngano man. Tungod kay gusto sa Dios nga kanunay kitang musangpit kaniya, kanunay kitang magkig-uban kaniya, kanunay kitang fellowship diha kaniya. Gipakita sa Dios nga andam gayud siyang muhatag sa atong mga panginahanglan, no? So dinhi atong makita dinhi sa Marcos 7:31-32 atong basahon.
Ningon din na nga, unya, mibiya si Jesus sa kayutaan sa Tiro, ug milakaw latas sa Sidon, ug yuta sa Decapolis, balik sa lanaw sa Galilea. No? So kanatong tan-awon mga igsoon, kining bersikulo 31 una, atong tan-awon, taas kayo ang gibiyahe. Layo kayo ang gibiyahe. Ningon din nga si Jesus mipanaw paingon sa amihan. So asa ning amihan? Amihan, murag dito, no? So lakaw nga to sa amihan nang dito sa dapit sa Tiro ug Sidon. So lahi ni siya nga lugar dito sa Phoenicia, lugar ni sa mga Hintil. Kuha ko masayop kining Phoenicia karon mao ni ang gitawag og Lebanon karon, no? Ang Tiro nga kapin og kulang nga 35 kamilya sa amihanang kasadpan, no? Paingon sa amihanang kasadpan ngadto sa dagat sa Galilea, diin si Jesus kasagaran dito siya naglibot ug nagpanudlo. Mga igsoon, sa iyahang panaw mao ni ang kinalayan nga biyahe ni Jesus sa amihanang bahin. So kanatong nahinumduman human sa paghingilin og demonyo gikan sa usa ka batang babae sa Phoenicia, si Jesus mibalik dito sa dagat sa Galilea. Apan ining higayuna miadto siya sa rehiyon sa Decapolis. So nasayod na ta sa atong gitun-an mahitungod ining Decapolis ug sa Gregong pinulongan napulo ka syudad, no? Kini nahimutang sa Sidlakan, ang atong gistoryahan kaniya amihan, no? Kini sa Sidlakan bahin sa dagat sa Galilea, kini mao ang syudad nga gipuy-an kasagaran sa mga Hintil ug mausab ang nagdumala nini ang mga Hintil. So una may biyahe si Jesus paamihan. Buta nato ang biyahe, no? Mahinta to, wala lang ko kakuan og kanang katong mapa bitaw nga makita nato ang dagan. Anyway, ato lang istorya, no? Og dayon mipadulong siya sa habagatan gikan sa Sidon ngadto sa dagat sa Galilea ug sa katapusan miabot siya sa Decapolis. So nagtuyok siya, gikan diri ug ibutan nato gikan diha niadto siya dayon ibalik una pa. Ang iyang tuyo diri pero nituyok siya nganuman tungod sa usa ka rason, no? Doon na siya katuyuan. So, kung atong makita, pag-abot ni Jesus sa Decapolis, sa silakang bahin sa Galilea, iya kining gilibot aron makita ang iyang milagrosong gahom sa pag-ayo sa bisan unsa nga klase sa balatian ug tungod usab sa maong tao nga nagkinahanglan og kaayuhan. So doon na siya mission. Doon na siya tumong og tuyo sa pag-adto sa maong dapit. Ang mga tao sa Decapolis nakadungog na kang Jesus bahin sa iyang milagrosong mga gahom. Hinumduman nato mga igsoon sa una nga atong giistudyohan nga sa pag-adto niya dito sa maong lugar katong dunay usa ka tawo nga gidemonyohan nga gitawag og legion, no? Kanang legion mga 5,000 to 6,000 siguro na og gibutan nato sa pundok, no? Mga 6,000 siguro gidaghanon ang demonyo ni sulod ani mga tawo, no? Kung atong tan-awon sa Marcos 5 versikulo 20 mubalik ta og chapter 5 verse 20 nag-ingon din na og milakaw siya og dito sa Decapolis misugod siya og pagpanugilon unsa kadako sa gihimo ni Jesus alang kaniya og natingala ang tanan. So ngano man di ay. So atong mahinumduman katong ang tawo nga gigamhan og demonyo sa Marcos kapitulo 5 human siya ayuhan ni Jesus atong nahibaluan nga muuban unta siya. Mukuyog siya ni Ginoong Hesus sa ilang pagpauli ngadto sa Galilea. Apan mingon si Ginoong Hesus, pauli ngadto sa imong mga panimalay o isulti ang kamaayo sa Dios. So dinhi mga igsoon atong makita nga milakaw siya kay giingnan man siya ni Ginoong Hesus ayo pagkuyog miadto sa Decapolis. Kining Decapolis una-una napo ni ka syudad. Misugod siya sa pagpanugilon, unya dito gihimo dako nga gihimo ni Jesus ug dito natingala ang dili lang pipila kundi natingala ang tanan. So sa ato pa halos masangkad niya ug istorya ang mga katauhan dito sa Decapolis, no? Unya sa Marcos 7:32 nag-ingon ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Jesus ug nihangyo sila kaniya nga hikapo niya ang tao, no? So mao ni ang maong tawo atong gisgutan mga igsoon. Ang maong tawo nga mituo sa katakos ni Jesus sa pag-ayo, ang mga tawo nagdala kaniya mituo sa katakos ni Jesus sa pag-ayo busa gihangyo nila si Jesus nga itapion ang iyang kamot sa tao ug ayuhon siya.
So gidala niya, gidala niya sa mga tao na ana siya sa Decapolis, lugar sa mga hintil. Gidala niya ang maong tao dito siya ang mga higala nagdala ni ngadto kang Hesus ug hangyo nangalyopo no nga itapio na iyang kamot aron maayo siya. So ato makita dinhi. Kini nga ba pag-ayo nahitabo sa usa ka hintil nga teritoryo, no? Nga nagpakita nga ang gahom o kaluoy sa Dios gihatag ngadto sa tanan nga mga tao, wala siya'y gipili. Dili lamang sa mga Hudiyo kundi sa tanang tao nga moduol ug mosalig kang Hesus ug moila sa iyang gahom ug pagka-Dios. Kining talagsaon og personal nga paagi ug kini nagpakita sa iyang kaluoy ug tinguha ug kalamigitan sa pag-antos kanat sa atong mga pag-antos. Makiglambigit siya. Muapil siya sa atong pag-antos, pagpakita sa iyang gahom ibabaw sa kabuhatan o sa nature ug sa iyang gugma sa mga nahisalaag. Ato makita pagka maluluyo ni Ginoong Hesus, gusto siya makalambigit. Muapil siya sa atong mga pag-antos, muapil siya, mubati siya sa atong mga kasakit. Dili lamang siya nag-ayo mga igsoon na panibati siya kung unsa ang atong kahimtang. Ang bungol ug ang mga tao na himong simbolo sa matag tao nga espirituhanong bungol sa akong nagikaingon. Nga dili mamati sa pulong sa Dios. Kini nga pagpang-ayo nahitabo kini sa Decapolis diin mao kini ang lugar sa mga hintil nga diin nagpasiugda sa misyon si Jesus labaw pa sa mga Hudiyo. So nganong labaw pa man sa mga Hudiyo? Tungod kay si Ginoong Hesus niadto sa lugar sa mga Hudiyo apan siya giayran. Dili gibalibaran siya, dili mutuo og ang mga Parisiyo o mga Sadusiyo mao misalikway niya og daghan kayong pagdudag pangutana nga pangutana ngadto kang Hesus aron musanta o ilang masanta ang buluhaton nga gihimo ni Hesus. So kini pag-ayo dili lamang mahitungod sa lawas kundi dili mahitungod kini sa paghibalik sa usa ka tawo ngadto sa kalinaw sa ilang kinabuhi. So makita nato dinhi mga igsoon nga ang pagpang-ayo ni Hesus sa specific nga sakit sa usa ka tawo dili lamang mao iyang katuyuan nga mo ning pag-ayo apan iya usab nga ibalik ang kalinaw sa ilang kinabuhi. Dayag ng daan ni Hesus ang kahimtang sa maong tao, labi na ang iyang espirituhanong kahimtang. O kini mo'y nagdala kanato sa ikaduha nga punto nga nag-ingon ang pag-ayo ni Hesus sa maong tao. So atong mabasa kini mga igsoon sa Marcos 7 bersikulo 33 ngadto 35. So atong basahon. Busa gipalayo siya ni Hesus sa mga tao ug gikulkog niya ang galunggan sa maong tao pinaagi siyang tudlo. Unya nanuto siya ug iyang gihikap ang dila sa tao. Ug mihangad si Hesus sa langit nang hupaw mingon sa tao Ephata. Ephata. Nga sa ato pa maabli ka. No? Diha-diha makadungog na ang tao ug maayo na siyang musulti. Wala ta masayod mga igsoon nga kaning balatian ini maong tao gikan pa siyang pagkabata. O kaha iyan ning nakuha sa nagtubo na siya. Pero daghan sa unang panahon sa akong nangikaingon wala pa mga medisina nga nahimo nini wala pa nahimo nga milagro nga sama nini nga nakaayo nining usa ka tawo nga amang ug bungol, no? Apan dinhi atong makita sa 35 ningon diha nakadungog ang tao ug maayo na siyang musulti. Ang ato sa atong medisina karon mga igsoon. Kun doon na gani buhaton nga therapy mahitungod niini. Dili diretso nga maayo kundi doon na pay hinay-hinay nga buhaton aron makakaton pagsulti, makakaton sa iyang angay nga buhaton. Pero dinhi atong makita ang milagro ni Ginoong Hesus nga diha makadungog dayon ang tao. No? Atong tan-awon pag-ayo ni mga igsoon. Si Jesus wala mo diretso pag-ingon sa maong tao nga maayo ka na. Wala siya mingon ana, no? Mahimo biya na niya. Wala may posible ni Ginoong Hesus. O mingon siya maayo ka na, maayo ka, no? Pero dinhi wala na to makita nga niingon siya nga maayo ka na. Apan aduna pa siya gibuhat. Unsa man ang kaning iyang gibuhat dinhi? Atong tan-awon. Una, sa bersikulo 33 ningon dinhi busa gipalayo niya si Jesus sa mga tao. Palayo, no? Ngano ka? Gidala siya ni Jesus sa daplin. Una makita na to sa 38 city, no? Gikuha ni Jesus ang maong tao gikan sa panon sa katawhan
Sa wala pa niya siya ayuha. So wala pa siya ayuha, gikuha na niya, iya nang gipadaplin. Ang tanang pagpang-ayo ni Jesus, kinira ang pribado nga gihimo niya nga pagpang-ayo nga diha sa tubangan sa mga katawan. No? Gawas niya itong mga giadto niya sa sulod sa balay, pagbuhi niya, sa Tabita, uban pang mga milagro yang gihimo. Kini mga igsoon din sa publiko, iyang gipadaplin ang maong tao. Na maghigayon sa panahon nga publikong ministeryo ni Jesus nga ang mga panon sa katawhan nagdala kaniya og mga masakiton ug iya kining giayo diha sa ilahang atubangan. Apan lahi kini kun atong makita gipadaplin, gipalayo siya ni Jesus sa mga tao. Bahin sa individual nga mapagpang-ayo atong makita nga usa kini ka pinasahi. No ni atong gikuha sa atong uluhan. Pinasahi nga pag-ayo nga iyang gihimo. Nga gilikay sa panon sa katawhan o gipadaplin ang maong tao tungod kay siya nagpakabana sa dignidad sa maong tao. Kay nahibalogid siya nga siya sinalikway o nagpasalamat kining maong tao nga doon na pa'y mga tao o mga kaparintihan siguro kapamilya niya nga nakadungog nga miabot si Ginoong Hesus o gidala siya aron siya ayuhon. Pero ang iyang kahimtang mga igsoon sa ato nang gisgutan nga giisip ni silang mga sinalikway. Minos ra kayo ang mutabang ni mga tawhana. Ubisan pa gani ang mga reliyosong sikta niya itong mga panahon na may consider pa nga kani gikastigo sa Dios o giyawaan. So nagpakita lang kini mga igsuon nga grabe kayo ang ilang paghusga. So dili gusto ni Jesus nga himuong talan-awon ni bisan kinsa ang iyang gihimo. Ug ato makita nga iyang pagkamapaubsanon. Kaya gusto pa ni Ginoong Hesus mga igsoon nga makita gis kadaghanan adto gini siya tunga atong ayuhon makita niya. Pero iyang gipadaplin, no? Dili siya gusto nga himong popular tungod sa iyang pagpanambal. Unsa di tuyo ni Ginoong Hesus? Si Jesus wala mangita og pagdaig sa mga tao tungod kay ang iyang misyon o katuyuan sa pag-anhi dinhi mao ang pagsangyaw o pagtudlo sa ebanghelyo. Kay kung atong makita mga igsundagan kay mga katawhan na nagsunod kaniya apan dili ang tanan nga adunay katuyuan sa pagsunod ni Ginoong Hesus tungod siya kay Mesiyas apan daghan nagsunod kaniya tungod kay gusto nilang makita kung unsay buhaton ni Ginoong Hesus o kaon sa ilang makuha. No. Ang iyang mga milagro nagpaluyo sa iyahang pagtudlo. Kuno na siya ang iyahang mga milagro awahin na sa iyang pagtudlo kay mao na iyang katuyuan gayon. Apan dili niya gusto nga ang milagro nga iyang pagahimuon makabalda sa iyang katuyuan sa pagpanudlo busa gilain o gipalayo ni Jesus ang mga tao palayo dito sa kadaghanan. Private ay iyang gihimo. Doon na siya privacy. So mao na iyang gihimo una, iyang gipalayo, no? Ang ikaduha nagigamit ni Jesus ang physical nga paghikap. Unsa man ning ikaduha nga tan-aw nato, no? Gingon din na sa 33 gyapon atong balikon pagbasa, ningon dinhi, busa gipalayo siya ni Hesus sa mga tao ug gikulko niya ang dalunggan sa tao pinaagi siyang tudlo. Unya nanuto siya ug iyang gihikap ang dila sa maong tao. So unsa may ato nakita dinhi? Wala siyang mingon nga ayo na ka. Pinaagi sa pagpadaplin, apan atong makita nga iya pang sulod ang iyang tudlo sa dalunggan ug ni kuha siya og laway iyang gihikap ang dila sa tao aron makabalik og istorya, makasulti. Kanunay kining gigamit ni Jesus ang physical nga paghikap sa pagpang-ayo. Pero kasagaran iyang itapion ang iyang kamot sa tao. Apan kini mas alang sa kayuhan sa katawhan kaysa alang kaniya, no? Si Jesus wala kinahanglan nga mogamit og paghikap sa dihang nag-ayo siya. Dili na kinahanglan nga buhaton kini niya apan nganong gibuhat kini niya ngadto sa maong tao. Adunay higayon nga igo lang siyang musulti sa pulong ug naayo na ang masakiton, no? Bisan pa ang patay, ang gibanhaw pinaag sa pulong. Apan ang pagpandong sa mga kamot sa usa ka personal nga paghikap kini nagpakita sa pagkamabination ni Ginoong Hesus ngadto sa maong tao. Iyang gipabati sa maong tao nga ania ako, andam ako sa pag-ayo kanimo, no? Sa iyang sa tao sa ilang pagtuo kini nagpaila kang Hesus nga ingon nga agianan diin ang Dios nagpanglihok ug nagpadala og kaayuhan ngadto sa mga tao, no? So ang ikatulong mga igsuon si Jesus mihangad sa langit. Wa pa gid siya mingon nga maayo na ka. Okay na ka. Wala. Nihangad pa siya sa langit. Pagunit niya sa dalunggan, butangan niya andila sa maong tao nga iyang gitutuan.
Mihangad siya sa langit. Wala lang siya mohangad sa langit, mga igsuon. Paghangad niya sa langit nga nagunit sa maong tao, nang hupaw si Ginoong Hesus. Ug mingon sa tao, Ephphatha. Ephphatha, no? Sa nika Aramaic, no? Nga gi-translate ni gikan sa Aramaic ngadto sa Greek, ngadto sa English, nya karon atong gi-translate na sad sa Cebuano. Dako kay nga trabaho, no? Grabe kayo. Ningon siya, Ephphatha, nga sa ato pa maabli ka. So adunay kinatibuk-an nga pagbati sa kahalangdon sa Dios, ibabaw kanato sa nga iyang gidugtong kining tanan ngadto sa amahan, nga gustong mag-ayo pinaagi ni Hesus. So sa ato pa sa iyang paggunit sa mga tao sa paghangad niya sa langit, iyang giila ang Dios nga amahan nga mao ang gikanan sa maong gahom nga pinaagi kaniya maayo ang maong tao. So mao na iyang katuyuan nga gipakita niya sa katawhan nga dili gusto siya nga ilhon siya tungod kay siya giayo niya ang mga masakiton, gibanhaw niya ang mga patay tungod kay ang iyang katuyuan mao ang pag-anis kalibutan aron pagdaig pagsimba sa atong buhi nga Dios ngadto sa atong amahan, no? Usa kini kabuhat sa pagpangamuyo kini iyang paghangad sa langit. Pag-ila sa pagsalig sa Dios. Siya mismo, nasayod kita, nga siya anak sa Dios. Apan bisan tuod si Jesus mao ang Dios ug anak sa Dios, siya mipili sa pagkinabuhi sa tibuok niyang tawhanong kinabuhi ug nagsalig sa Dios nga amahan. Wala siya magsalig, mga igsuon. Naa siya gibuhat kay iyang gipakita nining usa ka tawo nga bungol nga amang nga ani ako unsay akong buhaton kanimo tungod kay imong problema, amang ug bungol ka, so akong gunitan ang imong dalunggan ug akong kuanon hikapon ang imong dila. Gituyo ni niya sa pagkuan tungod kay ang katong amang wa dili kadungog, dili kay ba musulti, so wala gyud siya alamag sa kalibutan, ibutang ta. So pinaagi siya aksyon ni Ginoong Hesus, iyang gipakita nga ani ako. Ayun ti ka. Kaya doon na kay problema sa imong dulonggan. O gikapon ako imong dila. Aron ka makasulti. Mga na makita na ito. Wala siya mingon nga, okay na. Sulti na. Lakaw na. Kasagaran, di sama sa bakol. Nga pag-ingon niya sa bakol, pinagi sa pagtuo. Ikaw na ayo. Lakaw, alsahan ng imong banig. Yung sa panyang gidala. Pero din hilahi. Mo ni ato ang title ni mga ang pinasahi nga pag-ayo ni Ginoong Hesus. So makita nato dinhi nga iya gihapon gisalig ang tanan ngadto sa Dios nga amahan. Mao ni nga ikaw pat niyang gibuhat nang hupaw si Ginoong Hesus ug misulti siya nga Ephphatha, no? Kini nga panghupaw usa ka lawom nga panghupaw nga daw sama sa usa ka pag-agulo. Gibati niya kun unsa ang gibati sa maong tao. Ingon man usab niya na nga si Jesus nagtan-aw kanato kung anaata sa mga kalisdanan, anaata sa mga balatian, anaata sa kalisod, anaata sa kakulang sa atong pagtuo, nga siya manghupaw ngadto sa Dios nga amahan alang kanato aron kita mahibalik ngadto kaniya. Ingon niya na mga igsoon, ang gugma sa Dios dili kanato. Nanghupaw siya og lawom sa Jesus, mingon siya Ephphatha. Maabli ka. Usay atong kasing-kasing mga igsoon sirado. Ang atong una-una sirado. Ang atong pagpanabot sirado. Mao na nakinahanglan ta og gahom sa Dios. Ephphatha. Maabli ka. Makita lamang kanato ni kining Ephphatha mga igsoon nga diha sa ebanghelyo ni Marcos. Diin giayo ni Jesus kining maong tawo amang og bungol, no? So daghan pang mga Aramaic nga atong makita sa Biblia sama sa Maranatha, Eloi, Eloi lama sabachthani, Talita kum, maunay mga pulong nga gigamit ni Ginoong Hesus diha nga gigamit kini sa pag-ayo ug sa katong pagtawag niya sa Dios, no? So ang katuyuan, adunay katuyuan ang Dios nining tanan kung ngano nga kini iyang gihimo, daghan kay iyang gihimo. Una, unsa toy una gani, no? Iyang gipalayo. Dayon iyahang gigunitan ang dalunggan, gitilap, gikuanan ang dila. Dayon mihangad siya sa langit, nang hupaw, mingon siya Ephphatha. Mao na atong gikinahanglan karon. Nga atong hinduan ang atong kasing-kasing ug atong unahuna.
pinaagi ni Ginoong Hesus nga muhangyo ngadto sa amahan alang kanato. Kini usa ka talagsaon nga milagro dili lamang giayo dayon ni Hesus ang pagkabungol sa tao. Apan gihatagan usab ni Hesus ang tao og abilidad sa pagsulti nga tin-aw. No? Nangabuka ang iyang mga dalunggan, naluwag ang iyang mga dila, kini nga tao na ayo diha-diha sa hingpit pinaagi sa pulong ni Ginoong Hesus. Ephata. Ang tao gidala ngadto kang Hesus mga igsoon, o tao nangamuyo alang sa kayuhan sa maong tao. Kita gitawag aron dadon ang atong mga espirituhanong pagkabungol o pagkaamang ngadto kang Hesus. Ug magpaabot kita sa iyang pagpanglihok sa atong kinabuhi. Sa dihang giabli ni Hesus ang pandungog ug pagsulti sa tao, kita moduol ni Hesus ug atong paablihan usab ang atong espirituhanong dalunggan aron makapamati kita sa pulong ug abli sa atong espirituhanong kaamang aron makasangyaw kita sa ebanghelyo sa Dios. So kini nagulagway sa tinguha sa Dios sa pagpasiuli sa tanan nga nangaguba sa atong kinabuhi. Physical man, spiritual o emotional nga mga babag ug tungod sa iyang gibuhat sama sa mga tao nga nakasinati wala gid mapugni. Sa pag-ingon ni Ginoong Hesus, ayaw ninyo isulti, isugilon apan ningo siya dili mapugngan ang mga tao nga musugilon ngadto sa uban sa pagpatuod sa gamahan ng buhat ni Ginoong Hesus nga nagdala kanato sa katapusang punto sa ikatulo nga nag-ingon dinhi mga igsoon, madasigon pagmatuod sa mga tao kang Hesus. Mao na ilang pagmatuod nga bisan pag-ingnan sila ni Hesus, ayaw ninyo isulti sa uban. No? Mura kita, no? Ayaw ninyo isulti sa uban. Pagkahuman to nagisulti nagitabi na. Kung inon ta sa Ginoo nga isulti ni ngadto sa uban ang ebanghelyo, naamang ta. Dili ta mo sulti. Dili ta mo share sa gospel. Grabe kayo na ang sitwasyon. Busa to makita din ang mga tao madasigon kayo nagpamatuod sa gibuhat ni Ginoong Hesus. Versikulo 36, 37 nagingon og ipamangnuan ni Hesus silang tanan nga dili kini pasugilon kang bisan kinsa apan hilabihan hinuon nilang panugilon ini. Hilabihan. Gidubli siguro. Og natingala pag-ayo ang tanan og mingon sila maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Mao ni pagdaig sa mga tao nga nakita kun unsa kagamahanan si Ginoong Hesus, ang mga balaang milagro nga iyang gihimo, nga bisan gani ang bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang amang makasulti. Gidaig siya sa mga tao tungod siyang gihimo. Nakaingon maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Mingon si Jesus ang katawan nga dili pagsulti sa aron malikayan ang usa ka sayo nga komprontasyon tungod kay adunay mga Parisiyo nga nagsunod-sunod niya, mga leader sa Jerusalem nga gustong magpamatuod nga siya gikan ba gayud sa Dios. Pero hinumdumi mga igsoon na ang mahayong balita nga unta mao na ato ibutang sa unang kasing-kasing, ang mahayong balita nga mao ang ebanghelyo sa Dios lisod nga magpakahilom o ang mga tao dili makatago nini sa ilang kaugalingon kay nakita nila ug ilang nasaksihan kun unsa kadako ang milagro pagkagamahanan ni Ginoong Hesus. Kay sukad mahitabo kato pa ang nakita nila nga giayo ang amang ug bungol nga tao. Siya kanunay nagbuhat og maayo. Kung unsa ang iyang gisugdan, hinumdumi, iya gyud tapuson. Unsa gisugdan sa Dios sa atong kinabuhi, iyang humanon, iyang tapuson. O kanunay niyang buhaton kini sa kahingpitan. Dili lang kita biyaan, kundi iyang hingpiton ang iyang plano sa atong kinabuhi. Mao kana ang mayong balita alang kanato tungod kay kun kita nga mga magtotoo. Ang Dios anaa sa proseso sa maayo nga pagpamuhat alang kanato. We are still under construction. Apan dili kitay nag-construct ang Ginoo. Usahay kitay mugunit sa martilyo, no?
Unya inighapak sa lansang sipyat pagyud. Dili kita ang nag-construct mga igsoon. Isalig nato sa Dios ang tanan. Tungod kay anaa siya sa maayo nga pagpamuhat ug anaa siya sa iyang pagpamuhat sa atong kinabuhi gikan pa kaniadto hangtod karon ug iya gayud nin tapuson hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Matod pa sa basahon sa mga taga Pilipos nga kita makasalig niini nga maayo gyud ang pagbuhat sa Dios sa tanan. Pilipos 1:6 unsay gingon? Ug busa, siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo padayonon gayon niya hangtod mahuman kini sa pagbalik ni Kristo Hesus. Wala siya biyaan, wala siya pasagdan. Dili kita niya pasagdan sa atong kahimtang mga igsuon. Kita lang naguna-una niya na, asa na ka Lord? Mingon si Lord, kabliton ta diara ko. Kalayo ba si mong gitan-aw? Ingon niya na, ang atong kahimtang sa Dios mga igsoon, iya ginang humanon. Bisan tuod si Jesus misugo sa mga tao sa pagtago ug sa dili pagsugilon sa iyang gihimo sa pagpang-ayo apan sukwahe ang nahitabo. Grabe sila kamarites. Ilang gipanabi. Sukwahe ang natabo kay mas gipakaylap nila o gibalita sa katawhan. Kini nagpakita mga igsoon kanato dili lang sila sa walay katakos sa nga kita isip ordinaryong mga tao sa pagpugong sa kahinam o kataha kun makakita kitag sama nini nga gamhanan nga buhat sa Dios nga atong masaksihan. Dili gayon nato kapugngan ang pagsulti niini mga igsoon sa uban mahitungod sa milagro ni Hesus. Ang atong gistoryahan mga igsuon ang milagro ni Jesus ni adinhi. Ang gamahanang pagpangayo ni Jesus ni adinhi. Ang balaang buhat sa Dios ani adinhi. Pangutana. Aduna batay kahinam sa pagsulti niini ngadto sa uban? Aduna batay katuyuan sa atong kinabuhi nga atong masangyaw ang maayong balita ngadto sa kadaghanan? Ang pulong sa Dios anaara kanunay sa atong atubangan mga igsoon. Ang ato lang mao ang pagsangyaw niini. Wala kita did-in ni Ginoong Hesus sa pagsulti ug sa pagpakaylap sa mayong balita. Ang Marcos City mga igsoon kini atong gibasa nag-awhag kanato nga dili lamang tan-awon si Hesus isip usa ka maayo nga magbubuhat og milagro. Kundili ang pag-ila kaniya ingon nga katumanan sa plano sa Dios sa matag usa nato ka kinabuhi. Ug ang usa nga nagdala sa kaluwasan sa bag-ong panahon alang kanato. Ug ang katuyuan sa Dios nga kita mahisama ni Ginoong Hesus. We must be like Christ sa atong kinabuhi. Sa atong panahon karon alang sa mga magtutuo, mahitungod sa gisulti ni Jesus nga maabli ka, ephata. Nagsilbi nga usa ka pahinumdom sa kaluoy ni Ginoong Hesus ug sa iyang kaandam sa pagtagbo sa matag usa sa panahon sa panginahanglan. Maabli ka. Open siya kanunay kanato. Paghimo sa tanang butang nga maayo ug manindot sa iyang panahon. Wala siya magbuhat og dili maayo. Kini nag-awhag sa mga Kristohanon sa pagpangita kang Hesus alang sa kaayuhan nga pisikal ug espiritual ug sa pagsalig sa iyang kahibalo sa pagpasiguli ug pagbag-o. Kaya itong hinumduman mga igsoon, walay nataligaman ang Dios. Ang tanan dayag sa iyang pananaw, dayag sa iyang mga mata ug labing sigurado nga maayong balita nga siya kanunay kaninyo nagpakabana. Ang maayong milagro naghagit sa mga magtotoo nga andam ug bukas sa buhat sa Dios sa ilang kinabuhi ug mahimong instrumento sa iyang grasya nga kita sa pag-ayo sa kinabuhi sa uban usab. Kinahanglan kita nga ang tubag pinaagi sa pagtuo ug pagkamasinugtanon sa pulong sa Dios. Ingon man usa ka pasalig sa pagmantala sa buhat ni Kristo. Sama sa mga nakakita sa milagro nga gihimo ni Jesus. Dili kita magpakahilo mga igsuon kung sila nakakita sa milagro nga gihimo ni Jesus. Sobra-sobra ang atong nakita nining balaan nga pulong nga angay natong isangyaw sa mga katawan nga wala pa kailan ni Kristo.
Dili na kinahanglan dulo pa mahitabo nga makapadasig kanato nga kita musangyaw sa pulong igo na si Kristo sa atong kinabuhi nga atong makita nga atong sultian ang uban nato ilabi na ang mahal sa atong kinabuhi nga dili sila mahitumpawak sa bungaw sa kaalautan. So unsaon man nato agi panapos unsaon man nato paggamit ni nga mensahe sa atong kaugalingon. Pangutana na minaw ka ba og nakigsulti kaniya? Imo ba gituman ang iyang kasuguan? O kaha basin nahimulag ka sa Dios? Sama nining bungol og ang mga tao nga gibulag sa mga katauhan dito sa ihang palibot. Kung ikaw usa ka magtotoo nga dugay na sa panahon mga igsoon ug walay diferensya sa pagsulti og pandungog, apan ikaw na isalaag sa imong paglakaw uban sa Dios, wala ka na makikistorya kaniya ug naminaw sa imong naandan nga ginabuhat. Karon mga igsoon, si Ginoong Hesus nag-ingon kaninyo ug kanato. Ablihi pag-usab ang imong dalunggan sa pulong sa Dios. Ablihi pag-usab ang imong dalunggan sa pulong sa Dios. Isugid ang imong sala ngadto sa Dios ug pasultiha ang imong baba aron sa ngabil mo himayaon siya pinaagi sa pagpadayag ug pagdayeg kaniya. Ipakita sa tibuok kalibutan nga ikaw anak sa Dios ug andam mo alagad kaniya sa tibuok nimo nga kinabuhi. Ipadayag sa katawan sa imong palibot nga si Hesus mao si Kristo ang anak nga buhi, anak sa Dios. Nga siya namatay ug nabanhaw alang kanimo aron ikaw mahibalik ngadto sa man nga langitnon. Inomdumi nga si Hesus mga igsoon, dayag kaniya ang imong espirituanong kahimtang o atong espirituanong kahimtang. O ang magpagkamaluluyon ni Hesus, may nagdala kaniya sa pag-ayo sa tao nga bungol og amang. Iya usab kining buhaton kanato o kanimo, kung ikaw mo duol kaniya inubanan sa pagsalig o pagtuo, nga siya lamang ang makahimo niini. Nakita sa mga tao ang gamahan ng buhat ni Hesus, o nagbadasigon sila, ug dili mapugnan ang ilang pagsulti ngadto sa uban mahitungod sa iyang gamahan ng buhat. Ug inaot paunta nga ikaw ug kamo ug ako kitang tanan atong gamiton ang atong baba ug dalunggan nga kita magbadasigon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios ngadto sa katawhan nga wala pa makabaton og personal nga relasyon ngadto ni Ginoong Hesus. Amen. Itong pagpakan atong buhi Dios mo. Salamat sa Ginoo. Magampo ta. O Diyos nga gamhanan, maluluyon, Ginoong Hesus, salamat sa mensaheng imong gihatag na kapunon. Lord, nagampo kami Ginoo God, nga amo kining matuhop sa amo ang alimpatakan o sa among kasing-kasing, kining maong mga pagtulunan nga imong gihatag kanamo ning kapunon. Tuguti amahan nga among mahalad ang among kinabuhi diha kanimo, alang sa pagsangyaw sa imong pulong, sa imong balaan nga pulong, ngadto sa among mga kaigsuunan nga wala pa makaila kanimo. Nining kapunon Ginoo Dios, among isalig kanimo ang tanan. Tungod kay ikaw man ang labing gamhanan nga Dios. Ikaw lamang Ginoo Lord God, ang naghimo nining tanan ug nag-andam nining tanan busa. Salamat Ginoo sa imong gugma, sa imong grasya ug kaluoy. Nga imong gibubo kanamo pinaagi sa imong mensahe nining kapunon. Dalaygon ka man sa walay katapusan. Kini among giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.